Kini ang akong suliran. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rini Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgan ko niyo sa pangan nga Amore, 21 years old, third year college student sa Corsong BE Ed, taga Bukidnon. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong giantos nga gipamati sukad sa gamay pa kong bata. Aron yung sabtan, sugdon ko diyang high school pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Kadiyot! Naada! Amin ko ma. Uy, ngano sa'yo ka mang nauli, ha? Wa mo'y klase? Naaman ma. Oo niya, nganong nauli mang ka? Usa man doon na sa kikipangati, ha? Wa man. Sasabi na kung may gibati na sab ka, unianda na basa doon ang imong hubak. Kay naanad naman ko ana, kay daan naman kang masakiton sa bata pa ka. Nganong ingon ini man ko ma. Uy, ngano man kanilak man ka, uy. Bidali. Usa ka imong problema, ha? Uy, maupad di ay? Oo, mauna ma. Gibuli ko sa akong mga classmates mo din akong panit. Mura ko na tiguang kay nangunot. Ay, sus, ay na sila og tagda, uy. Pagkaton nga di sila nimo tagdon kay bugara na silang imo nang tagdon, anak. Di man gud kalikayan na mabuli ko ma. Labi na sa mga lalaking mga sungugan kaayo. Nak, ingon anak ka na sukad pa ka ni Adto. Unom kabuwan ka pa lang nga nagsugod anang imong gibati ug hubakon ka ng daan. Kaliwat man sa nato ang mga hubakon. Unya maulagi, magkatul-katul ng imong panit, magsigi kag pangaut. Di pag ka matagbaw, kauto nimo sa sudlay ang imong tiil og bitiis ug sa uban pagpartis imong lawas ug bukton. Mag-init maganis papa nimo kani adto og tubig butang agdahos bayabas, ibutang sa imong mga katul aron lang maminusan ang kakatul nga imong gibati. Mao lang medyo naulian ka anak. Kay kani adto murag gyud nagnalata ang imong tiil og kinahot nimo. Mao lagi ma. Pero lain kang tan-awon o. Murag ni ito mang akong tiil. Unya nagkunot-kunot nga murag tiil sa tiguang. Manasungugon ko sa akong mga classmates ini. Oo, mangko. Ay, ayaw ka pala ka. Palitan ta kag stockings. Stockings? Oo, mag-stocking na lang ka kung mo eskwela o basta bugawas ka din sa bahay o baka mo simba. Unya, magpirmi na lang sa kagmidyas, ha? O kanang imong bukton nga may mga uwat agi sa nagburot-burot o mudugo usahay kung imong makautan ka ni Adto, mag-jacket ka na lang aron na matabunan, anak. Ma. Okay nang imong tiil nga nag-stockings ka Amore, uy. Kay at least di na makita sa mga sungugan ang imong tiil. Og ingon anak na lang tuod, uy. Mag-jacket na lang ka og taas ka bukton aron matabunan sa imong bukton. Dayanan, dili balain. Dili ra uy, okay raman. Nawad naman ako og self-esteem tungod ani akong panit uy Dayana. Kamurag yung akong mga friends ang nakasabot na ko ini. Kanang unsa di ingon sa doktor nimo ana? Di na day na mawa. Atopic dermatitis man kuno ning sakit sa akong panit. Kung dili matambalan, maapektahan ko ng akong heart ug liver. Naulian naman unta ko ini ba tungod sa tambal. Pero maulagi ni, wa mawa ang agi sa uwat. Ug murag nila gumang akong panit ug nangunot. Na sige na lang uy, padayon lang kitag eskwela. Kay kung makahuman na unya ta, unya makatrabaho na ka, mapatanaw naman na nimo imong panit og doktor nga espesyalista. Kapal sa akong nipple. Kay,
Ni aking kauton be. Kauton be. Ang akong suso. Nihubag. Sa ako na kaning pagsigikaut sa akong nipol. Grade 12 ko diha ni kalit lang og nagsige katol akong nipol. Sigihan to nako kaut og dili sad nako matuyo nga makaut nako siya. Labi na og matug ko kay katol man kaayo. Hangtod nga nihubag ang akong tutoy og na-admit gid ko. Kay may mura naman og clear nga tubig nga mogawas sa akong suso og moyelo siya kung ibutang sa gapas. Unya, Base sa result sa imong breast ultrasound, mastitis ang tawag na imong gibati sa imong suso. ha? Mastitis, Dok? Diin ba na magkuha sa akong anak, Dok? May kalabutan ba ni sa gibati niya siyang panit sukad pa sa bata pa siya nga gitawag og atopic dermatitis? O may kalabutan ba ni siyang pagkahubakon? Dili ni related sa sakit niya sa iyang panit ni sa iyang hubak. Ang mastitis mutumaw kung magpa-breastfeed ka o hilig kag duwa-duwa sa imong suso o sa imong uyab. Ha? Uy, simba ko taon, Dok, uy. Kawa po taon kung buhaton na nako. Dok, daga pa taon ko. Gwa pa ko biyak. Laban akong ako'y anak. Laban pag idwa dyan ko'y anak. Maurang ko'y masusun ako. Ugwa sa taon ko magbuhat anang magduwa-duwa sa akong suso. Kawawa na, uy. Relax lang ha. Muhimo po taog dugang pagkasusi sa imong gibati. Basta dili ni siya related sa imong eczema o atopic dermatitis o asthma. Kay kana mga sakita forever na nanimo ang tuson kay wa na kini kaayuhan pa. Mahimong kalikayan nimo nga dili mo trigger pero wa na gyud kaayuhan. Ang imong tambal, unsa man na inom mo na, amore? Dili ko ganahan nga madependent sa tambal, maoy. Ha? Wa ni mo tumara? Unya mo andara sa unya ng hubak ni mo. Palitin na lang kong inhaler, ma. Basta ka dili ko gustong magsige kong tumar og tambal. Unya lang ko matumar kung gusto kong mukaon gid sa pagkaon nga kung gustong kaunon. Apan kontra ning aking gibati. Uy, di na mahimo. Uy, kay tambal naman na ni mo. Kay nisudag mo balik na sa ospital kung atakihon na sa kagbalik ang imong gibati. Unya, kung ikaw na bayay atakihon sa imong hubak, muusap pa ka si mana, usa ka makarecover. Nganong ako pa may naay ni sakita, ma. Nganong ako pa man, nga taas kay kong pangandoy nga makahuman sa akong pag-eskwela. Nga makahuman sa akong kurso, mamahimong maestra pohon. Kung sa manon ay mahitabo kung mag-teach na ko, ma. Ang ako mga estudyante na unya ang mabuli na ko. Mauhaw ko, ma. Amore. Huwag karoon nakabantay ko nga. Lintano na sad kay ko. Manahadlo ko. Nga basig na apektahan na sad ang akong utok ining akong mga gipamati. Unsa? Limpano na gyud kaayo ko karon, og niwang pagyud. Nagsugod ang akong pagpaniwang dahil nasakit sad ko og dinggi. Og wa na gyud ko makabawi sa akong lawas. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, may atopic dermatitis ko og nangitom ang panit sa akong tiil ug murag nangunot nga mura og panit sa tiguang. Posible pa ba nga maulian panit sa akong tiil ug mabalik ang maayong panit? Ikaduhang pangutana, unsa man sa itambal ini ug asa ko moduol nga doktor? Kay BE-Ed akong course, unya third year na ko. Ug mahadlo ko nga ibuli unya sa mamahimo na akong mga estudyante. Ikatulong pangutana, nagka-mastitis pod ko sa akong suso.
Posible ba nga may kalabutan niini ang akong eczema o atopic dermatitis maong naapektahan sad ang akong suso? Dili na bagyod kini maulian? Unsa man sa itambal ini? Ikaapat nga pangutana. Matod sa doktor nga kini kunong akong mastitis sa akong suso, kasagarang cause ani mao ang mga nagpa-breastfeed o giduwa-duwaan ang suso. Dalaga pa man in taon ko, ug wa pa ko kasuway og uyab. Ug wa pasad ko kasuway magduwa-duwa sa akong suso. Nganong naamon ko ini? Ikalimaw katapusang pangutana. Hubakon sad ko, kaliwat namo. Apan, wa ko mag-maintain sa akong tambal. Unya na kumutumar kung atakihon ako. Nagamit ra ko og inhaler. Maapektuhan ba nga akong utok ani nga akong giminimize ang akong tambal kay limtano naman ko? Unya, liwang pagyud ko. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Amore. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniyan na sa bako, si Dr. Rene Obra, magkiguban kaninyo sa inyong mga kalibog gumunap sa kinabuhi. Mga og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal problem, pagatambagan ka na, pagatubagon ka na ni ato ni Aileen Bathan nga social distancing lang gihapon mi hantod karon. Kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede ka ninyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or di sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlong ang pagtulunan karong adlaw mao kining nothing can bring you peace but yourself. Okay? Ang atong magtatampo si Amori na siya sa mga 30s taga Bukidnon. Iya kinang gipadala sa atong kini nga akong suliran official writers page. Punto medical lang problema ni Amori. Bata pa lang nga masakiton na kaayo. 6 months pa lang nga nagsugod na og pangatol sa panit ug hubagon sab kay kaliwat nila hangtod nga nag high school. Nadiskubrihan nga may atopic dermatitis siya. Grabing pangatol sa panit nga kutkuton na niya og sudlay. Naulian unta sa tambal apan nagpabilin ang itom sa iyang panit og nangunot kini nga murag panit sa tigwang. Ug pag-college na niya, nikatol ang iyang suso. Nihubag kini og kinaot niya. Na-admit siya kay mura na og may nana nga mugawa sa iyang nipol. Matod sa doktor nga mastitis kuno ni nga kasagaran tungod sa pag-breastfeed o na infect sa pagduwa-duwa sa suso. Apan dalaga pa man siya og walay uyab. Ug wala sab siya makasuway og magduwa-duwa sa iyang nipol. Sumunay na bati nato ganina sa drama nga gipadala ni Amori nga taga Bukidnon. Mayong pagpaminaw diha ni Leo Ramirez, Dr. Leo Ramirez, Dr. Lino Arangues, Dr. Yuni Gintapa. O, kumusta mo diha, Pards? Mindanao, Pards? Si Rene Obra din ni Pards? Inaot nga okay ra mo diha. Okay? So, unang pangutana. May atopic dermatitis ko og nangitom ang panit sa akong tiil og murag nangunot nga mura og panit sa tigwang. Posible pa ba nga maulian ang panit sa akong tiil og mabalik ang maayong panit? Yes, posible pa. Stop scratching lang, no? Ayaw kauta susudlay ra bagyo ng imong gikaut, no? Ma-irritate yun na, no? So, you stop scratching, you use a mild soap, no? Nang nag-contain ditag ceramide. Okay? You use moisturizer. Kanang walay perfume. Ha? Kanang you use a moisturizer kanang walay perfume. Pero wala gikumo sa muduol kag dermatologist, no? Kay ang mga dermatologist, sa akong obserbahan, na mga kailang dermatologist, usahay, muhatag na silag topical. Kanang ipahid ang dapita. Napoy, most of the time, muhatag silag oral. Kanang oral medication. Nga para aning problema. O sila yung sweeto, ana, no? So, posible nga, mubalik pa ang nindot nga kulor sa imong panit, Amori.
Ikaduhang pangutana, unsa man say tambal ini ug asa ko muduol nga doktor kay BEED ang akong course. Third year na ko ug mahadlok ko nga ibuli unya sa mamahimo ko mga estudyante. You must know unsay naka-allergy nimo, no? Kining atopic dermatitis, overreaction mo guni sa body immune system. So kinahanglan nga masuta gyud ni unsay may naka-allergy nimo. Kay kung mahibala nato kung unsa may naka-allergy nimo, malikaya nato mahatagan og sakto nga tambal. So balikon nako duol og dermatologist kay makahatag ni sila sakto gyud nga ingnon ta tambag or tambal sa imong problema Amory. Ikatulong pangutana, nagka-mastitis pug ko sa akong suso. Posible ba nga may kalabutan niini ang akong eczema o atopic dermatitis maong napiktuhan sa bang akong suso? Dili na gyud ko ani maulian unsa may akong itambal ini? Naagyud kay allergy around your nipple nagtuo ko ani Amory because imo ning scratch. Ug may scratch nimo, posible nga ma-infected, magka-mastitis. So, ang akong balikon, tinimagong atopic dermatitis, overreaction ni sa body immune system. Kung imong scratch, ang skin ma-damage, kunya ma-inflame. So, avoid gout yun. Avoid scratching. You take a short bath, shower, kunya imo ni siyang butangan og kanang mga antibacterial soap, no? Antibacterial soap or mild nga mga sabon nga naay ceramide. Okay? Pwede na nimo makuan. Avoid scratching lang kay makuan gyud, ma-compromise kita, ma-problema kita ani. Ma-allergy ka unya mag-inflame o nang nagmastitis na ka. Okay? So ikalimaw katapusan nga pangutana. Hubakon sab ko. Kaliwat na mo apan wala ko mag-maintain sa akong tambal. Unsa may akong tumaron kung atakihon ako. Nagamit ra ko og inhaler. Mas mapiktuhan ba ang akong utok ani ron akong gi-minimize ang akong tambal kay limitahan manggud ko. Limtanon rather manggud ko og niwang pagyud ko. Well, kung naa kay hubak, ang kinimagong allergy rhinitis ug hubak related na gyud ni sila, maora gining the same animal na gyud ni sila, no? Naadiha sa imong respiratory system, no? So kining hubak, kita ko sa imong picture Amory, no? Sa imong picture nga gipadala, grabe gud ang imong dermatitis, no? So akong balikon, kining hubak ug allergy rhinitis related na gyud ni siya. So ang maintenance sa hubak, maintenance every single day gyud ka. Bisan og walay atake. Ha? So bisan og walay atake every single day. More on prevention na lang kita. So kay inhaled steroid every single day. So mao nay kanungutan na kog pulmonology sa ning hubak, wa gyud kuno ni tambal nga makaayo kundi mo avoid lang ug maka triggers like allergens, pollens, mga dust kana, no? Ma-expose ka. So every single day mag-inhale ka steroid katong imong inhaler, wala ra gud ko duwa-duwa pud kada adlaw, more on prevention. Alright? So Amory, hinaot nga kontento ka sa akong itubag sa imong pangutana, akong balikon, kumusta mo diha sa Bukidnon, daghang kong kaila sa Bukidnon, ha? Dili ako pangilantanan kay basig na po rason, di sila ganahan nga i-mention nila nga on the air, no? So, sa makausap pa, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ako si Dr. Rene Obra, maningkamot ug ko nga makahatag og kolor og kinabuhi sa mga sulat-suliran.
naot nga na nasa kung nakutlong nga pagtuluran karong adlaw, dili ka maulaw, maikog yung padala sa iyong mga sulat-suliran kay kitang tanan na ay suliran. Gikan ka na mo rin sa Radio Mindanao Network, radio mo nationwide tatak Ariman. Daghang salamat o mayong adlaw. Gaw, manis ko tarong gabi na. Asa man gaw? Sa bugo, gaw. Sige gaw. Wa mo ko lingaw ron. Magkuyog ko nimo. Ano lang ta din kay sabak dito sud. Di ta magdungog. Mao lagi. Thank you ha. Abgi na kog artik ka. Arte god. Ako friendly ko pagkatao. Wa ko'y pilion. Gusto kong daghan kog mamigo o mamiga. O sige tayo pangani mo. Dandan. Ikaw? Kevin. Kevin. Gaw! Hala, ang akong igagaw. Hala, no? Gaw. Gani na lagi ko si pangita ni mo. Nakakramaday din Ay, sorry ha. Nalimot man ko. Uy. Mao na diha. Malimot gidayon nga naikuyog. Basta makita ng gwapo. Uyab ni mo? Unsa? Uy, patrak ka. Mauwaw ta. Ito, Kevin. Ila-ila di mo sa kong igagaw. Siya si, Theodeline. Gaw Theodeline. Siya si Kevin. Bago na kong amigo. Ay, Hello. Gaw. Mamauli na to na. Ano? Sige. Kevin, ang una na may uli ni mo, ha? And, thank you sa imong number, ha? Text na yata, ha? Uy, sapian. Dun. Makigpanuri ka? Unta dun. Pam ko'y lingaw good. Asa man sad? Bisig asa lang good. Sige. Maligos ako, ha? Busugan ako eh. Salamat sa mong time ha. Dun. Thank you po, Kevin, ha? Nalingaw sa gid ko din is pantalan nga atong gilaagan ay kay presko kay hangin. O gusto sa kay ko saktong gikaon. Unya, usa man na. Mamauli ata? Sige. Mayo pa kay ngit-ngit na ba ya? Alas 8 na sa gabi. Kalamin na lang giniyag kakson. Uy, sakta nag-drive sa ining motor nga mong kisakyan. Kupot dun! Ang kapot! Iya bakit ko pakupton? Ay! Kevin! Nangulong lagi tas dapling. Pwede mga nausat ha? Sige. Doon ako isulti ni mo. Punta, dili ka malain. Uy! Unsa man na? Uy! Kulbaan mo sa tanin mo, anak. Doon, pwede kong
manguyab ni mo? Oh, unsa? Mao ka na, dun. Kung ibalik kong hatag gayon, ipanumpa ko. Dili ti ka pasakitan. Uy, Kevin, saan naman tao ko kamahuyang? Uy, bayot. Tingalig nakalitan lang ko. Dun, sure ko skibati na ko. Oh, Mo, please. Hatagi ko gigayon. Kevin, pwede hatagan ako ni mag-time sa paghuna-huna. Oh. Nakalitan, gagay ko. Andang ko magpaabot dun. Unsa? Nanguyog si Kevin nimo? Oh, maunag ko. O niya, imo nagisugot. Ay, upo, uy. Nagduwa-duwa pa ko, no? Sabay ako kamahuyang. Basi nagbinuang siya na ako. Oh, obserbahira sa agaw. Habit na nga akong birthday. Akong invitean si Kevin din sa amo. Oh, dundon. Hain naman imong mga bisita. Wa pa man lagi. Paano na ito ni Himangoy? Na, sige, adaman nagdaan ang ubang mga kinahanglanon. Ang mga soft drinks, plato, kutsara, tinidor. Manaman, naandam na ako. Ayo. Meron mo din sila maoy. Ako sila natin manon, maha. Go! Happy birthday! Girl! Thank you, ha? Sige na yun mo, mga friends. Pangaon na mo kay ba? Sige, gutom na mo. Don, happy birthday. Lagod ang cake para mo. Kagwapo, gini nga, oy. Thank you sa cake, ha, Kevin. You're welcome, Don. Adili, so na, makakaon ka. Salamat po ninyo, ha. Amping mo. Don, manis ko yatas lungsod sa Maria, ha? Hapit naman disco dito. Sige. Okay, Kevin. Thank you, Dick, sa cake, ha. Huwag ka mahubog. Wa man kay ko mainom. Ibo na mga barkada. Sige ha, Don, thank you. Adon ko. Bye, Kevin. Amping. Oh, asa naman sad ka dundon? Bulaag na sad ka. Ay, ma. Na may diskuron dito sa lungsod sa Maria, ma. Baya, sige na lang baya kaglaag, oy. Mama, sad, muragyag, mamabdo sa imong anak man, no? Sabad ay, kabayot, gini mo. Ay, ato na, mama, ay. Bye. Pagkaon bahalon ti ka. Dundun, I love you. I love you. I love you too.
Uyab na gini mong Kevin, gaw? Ugaw. Ambot lang ni mo, gaw, eh. Ano masuko mo ko? Alangan. Masige pangwartahan na ka, anak. Gaw, dili, uy. Para na ako, dili na mo iyang tumong. Tungod kay buutan si Kevin, gaw. Nah, bahala ka, uy. Imo man ang life. Go! Kadaghanan mo hitabo ni Kevin. Og nalipay kay ko sa kiliran. Pinangga kay ko niya. Og makita na ko kung unsa siya kasinsiro din hinako. Mahal kinako si Kevin. Mahal ko kay siya. Unsa ka? Mauna, gaw. Nay nakakita ang Kevin nga nako ni Kuyog babay. Ug sweet ko no kayo sila. Tinuod na gaw? Ako pa nimo, no? Imong kumprontahon ng imong uyab. Pangutan na si Haron mahiluna ka. Don, Sunday ko tinuod. May uyab ba ka babay? sorry, Don. Tinuod na. Na ako iya babay. Don, Nga naman, Kevin. Ganun naman pa rin mo na ako, Kevin. sakto na. Paselo ako. Ba ikaw. Paselo ako. Pagpili. Ako o ang babae nga imong uyab. Oh, Pagpili! Don, ikaw ako piliun. Please! Buwagin na imong uyab, ha? Buwagin na ang uyab imong nga babae karon dayon. Masakpay na iti kagbalik. Magibuwag na ko nimo. Don, Don, managinta ko nimo. Manabaho ko sa Cebu. Unsa? Imo na di kong biyaan din, Ay kapala ka. Mabalik na ko buhon. Manabaho lang ko dito. Bantay bitaw, ha? Balik ka biyagid ko. Oo. Isa. Tagsa na nga kayo mo kontak sa Kevin ako, eh. Nagkadugay. Murag nagkawa na may lami ang among relasyon. Tungod kay layo, misa usag-usa. Ay. Unsa, mularga kas Manila. Mag-unsa ba kuno ka dito? Manarbaho ko dito, ma. Gilaayan ako din sa ato, oy. Sus, ingnan na lang yung gilaayan ka, kay wa nang imong uyab din he. Mama sa doy. Nga ikaw, oy. Bahala ka, tiguang ka naman. Napot na lang ko din sa Manila. Pero si Kevin, wala naging magpakabana pa na ako. Wala naging siya manawag. Bisag text man lang. Sige na lang, uy.
Sakit man daw ato ng kamatuoran. Basin, dili lang yun siguro kami ang para sa usag-usa. Unta malipayon siya karon. Namawalay ka sa aking puso. Kung bakit hanap-hanap ka ba, ang iyong mukha'y lagi. March 2013, nananggid si Kevin na ako nga mularga siya og Cebu. Og wa na gyud mi magkakita sukad sa atong tuiga. Hangtod na karong 2020 na lang. Mag 6 years naming wa na nagkakikimamat og nakakita. Doon ay nakabalita na ako nga aduna nakaguno siya pamilya. Sakit man nga nawa siya sa akong kinabuhi, pero wa na ko'y mahimo pa kung dili dawato na lang ang kamatuoran. Dili ko ilimod nga hangtod karon siya paggihapon ang akong gihigugma. Dinhi lang kutob ug daghang salamat RMN. Mao kita mga hikalan kaagi ni Dondon nga usa ka mahuyang nga taga Saging Maria Siquijor. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalohan. Ikaw pa rin. Ang mga kaagi gibuhatan ng duwa sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga hikala ug mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglipot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra, ang attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Itago lang ko niyo sa pangan nga Des, 32 anyos, may kaipon, apan wa pay anak. Taga Mambatangan, Bukidnon. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini ning sitwasyon namo sa kumbana nga wa pa gyud may makabaton og anak. Aron yung hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Hi, Chubby. Bugal-bugalo na gyud mo mikmik oy. Kanindot sa akong pangan, Lourdes. Makaya mo ra man kag motawag nako Glor or Des. Pero Chubby gyud ang imong itawag nako. Tuod ba sa akong katambok? Di bang ko katambok? Chubby lang. Mauram gud ang istorya gud. Dili, uy. Lahi ng tambok. Lahi po ng Chubby. Ang tambok is tambok yun na. Bidli kang tanawon. Pero ka ng Chubby, mo nang ikaw, Chubby, may forma. Lami kayong kumot-kumuton ba? Bastos gyud nimo mik oy. Kanya ra bisag unsaon pa nimo, di gyud ko madani mo. Yate siya rin noon. Magminyo na tatis. Unsa? Di man gani kumusugot nimo, magminyo na noon ta, nayabag ka. Nanong katawa mo sa kalira? Ay, nakadungog mo ko ganiya sa inyong panagsuting mikmik, uy. Dahil mo, tiyago ninyong duha, ay. Yabag yung tawhan na, uy. Bugal-bugalon ka ayo ba? Uy, Day, Des, ibugbibit kayo na mikmik ni mo. Sugtan na lang na, uy. Sugot good taon. Sugot ko anong bugal-bugalon? Paagi ragon na niya sa bugal-bugal, uy. Kaya sa wamagyod na ni mo siya sugta. Pero, nindot ba yan ng lalaki nga sama ni Mikmik, Day? Kay murag, di ka mo bating problema ba? Kumidyanti man. Komedyahan ra unya ko niya, waon na. Di pa tingali, uy. May panahon sa siguro nga seryoso na Mikmik, uy. Like ganiya. Human niya og admire ni mo. Seryoso ka siyang miingon nga magminyo na mo.
Seryoso bagod to siya? Nga bisag wa siya sugta, magminyo na noon mi. Seryoso to, uy. Waday ni mo makita siyang mga mata. Ha? Bitaw des. Seryoso kay ko sa kong gisulti nimo. Badiha. Wag gid kay ang adi ang magsineryoso mikmik. Mao na diha. Magkomedya ta, di ta tuhuan kay komedya rang ako. Pero magsineryoso na gani ko, ingnon po ko nimo nga wa ko'y angay nga magsineryoso. Asa naman na di ko mo lugar ini des? Mik, seryoso ba gyud ay ka? Aron ka mo tuo, hatagi ko gigayon nga makapamatuod nimo. Magminya ta, mag-ipon ta. Mikmik. Ay! Sa kadugang tino sa uwan, may humok ra gitaw ng bato. Mao na diha, padili-dili pang mikmik, unya misugot ra sab di ay. Unya, kumusta naman mo day? Okay ra, Lir. Ligaw mo sa di kay kauban si Mikmik. Og, unsay problema nga apong maagian, maayo siya mo pakalma nako. Kung doon na may problema nga, masugatan sa among pagpuyo. Og, masaligon kaayo ko nga naaray Ginoo nga mutabang namo. Mao nga dili ra kay na mo seryoso ang problema. Pangitaan lang dahil na mong solusyon. Si? Nasayo pa ko sa kong pagtanaw ni Mikmik? Og, og murag mabdus na ko sa among unang anak, Lira. Oh, kachalikod! Uy, congrats niya ni Mikmik des. Ninang bayad ko. Oy, usa ba ya kasanay mong tulay sa among relasyon, ha? Usa ka gyud sa ninang ning akong gisabak karon, Lira. Mik, sakit man ang akong tiyan. Unsa? Pag-sure des, uy. Unsay sakit gud? Nga tulo pa man ang kabuan. Ay kuging nang mga anak ka na. Mao ganing nahadlok ko, ngano ni sakit ni. Oh, Mo ba? Oh. Des? Mik, Oh. Ngano? may mibuhagay, Mik. Ha? Oh. Hala? Mik, Dugo! Mik, ang atong anak. Ang atong anak. Nabuntis ko, apan pagtulo ka buwan sa akong tiyan, nakuhaan ko. O kung asa ko magparas pa adto kay mahadlok man ko. Apan sukad adtong una kong pagmabdos, wa na gid ko mo mabdos og usab. Unya, Wa pag yung may planong magpakasal ni Mikmik is? wa naman sad mi maghisgot si Mikmik pa. Wa pa man sad gud mi anak. Oh, kana di basihan, araw mo magpakasal. Kay wa pa'y anak, di lang sa magpakasal. Hinanggaw ba? Duwang. Pamaikog man sad ko kong Mikmik. Maluoy ko niya ba nga, gapuson ko siya sa kaminyoon, nga dili na ko makahatag og anak niya. Kay naibaw bayag gid ko, kung unsa kadako siyang gusto nga makaanak mi. Ay, pero ambot ba pa? Nga human ko makuha eh. Wa na man gid ko mamabdos og usab. Nga wa man unta mi magkontrol. Pila na gani mo katuig ni Mikmik na nag-ipon? Mga unom na katuig pa. Oh, tiyaw mo na. Kadugay na siyong pag-ipon. O wa gid mo kanahuna sa pagpakasal. Anya na lang na pa, oy. Sa ako nang gikaingon, dili ko gusto nga gapuson si Mikmik sa kaminyoon nako nga dili ba makaanak. Mahal ko siya pa. Apan, masabot ra ko. Og andam na ang akong kaugalingon. Nga buhian ko siya kung makakita gid siya og laing babay. Nga iyang ikasinabot og makaanak sab sila. Usa? Ay tambok masabgod ka des. Mao tingaling wa ka mo mabdos og usab. Ug kon mo mabdos man, mao nang makuha ra pod. Ma, unsa may labot sa katambok nako sa wa pa nako pagmabdos og balik? Ay may ingon ana oy. Di mo mabdos tungod sa katampok. Unsa?
Doon na ingon ana, ma. May nahibawan kong ingon ana. Dihang tambok kaayo siya, wa siya mumabdos. Apan dihang nagpaniwang, mimabdos na. Maong suwahi kunog diet des. Ha? Pero di ka na tungod atong nakuhaan ka nga wa ka magparaspadas? Ha? Di masab na maayo day uy, nga makuhaan ka nga di ka magparaspa. Kinahanglang limpyuhan ka gid unta. Aron malimpyo ng imong matres. Basig hugaw pag yun na bahang tudron mao nang wa ka mumaptus. Unsa? Hala, basin tuod sa? Ug, karon baya ay nga reglahon ko. Pero tigyong sakita sa akong puso ug bataang, uy. Na! Basig maunan na! Pakonsulta, uy! Simba kong madaot niya ka, ana. Makanser gani hinoon ka ng kalaki ni mo na. Cancer gyud. Kuya, wa anak dailira, uy. Siya man yung ipakonsulta na ko. Kuan manang. Mik. Ikanalay sulti ni manang Mik, be? Kuan manang, ang akong asawa ba? Unom na mi katuig nga nag-ipon. Mimabdos na siya kausa. Apan nakuha pagkatulo ka buwan. Og sukad adto, wa na gid siya mamabdos pa. Aton ta mi sa doktor magpakonsulta. Apan wa pa magid mi kwarta. Mao nga misuwen na mis pagduol nimo. Kay maayo ka man kuno manghihilot. Basin pa di ko madara nimo og di na mi kinalam adto pag doktor. Kasayon ra ng analisyahon ang iyong kahimtang. Os-os og matres, oy. Ha? Ako? Us-us og matris manang? Diya pag yun mi sa kalibog. Kung unsa gyud ang hinungdan kung nganong hangtod karon, wa pa man gyud ko mamabdos og usab nga nakasuway naman unta ko nga namabdos, apan nakuhaan lang. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. 32 anyos na ko karon. Ug wa pa gyud ko mamabdos og usab, human ko makuhai. Unsa man kahinungdan nga wa pa man ko mamabdos og usab? Tungod ba sa akong katambok? Kay 72 kilos man ko. Ikaduhang pangutana, diyang nakuhaan ko, wa ko makaparas pa. Mausab ka to ang hinungdan kung nganong wa na ko mumabdos pa? Makadaot ba ang dili magparas pa? Kay sakit baya akong puso ng bataang kung reglahon ko karon. Ikatulong pangutana, may nag-ingon sab nga us-us ko no kog matris, maong dili ko mumabdos. Posible ka ha? Unsa man say buhaton nako ana? Safe ra ba nga magpaatiman ko og usa ka manghihilot? Ikaw pa to katapusang pangutana. 32 anyos na ko karon o 42 anyos pa ang akong kaipon. Posible ba mumabdos ko? Unsa may among buhaton ang makabaton pa mi og anak karon sa akong kaipon? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Des. Mayang adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa ako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, usa ka specialist, usa ka drug addiction specialist. Ako matambag sa mga problemang punto medikal, personal, emotional, behavioral, psychological, ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Legal nga mga problema, Attorney Ellen Bathan ang mo tambag niyo ni Ana. Klase-klaseng pamahagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede ka padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O doon sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magtatampo ko ng adlaw, mao si Des, 32 years old, taga Mambatangan, Bukidnon. 32 years old. Iya kining ipadala sa long Facebook account, kining akong suliran, official writers page. Mayo na yung pagpaminaw diha sa mga taga Bukidnon, no? Mga taga Mindanao. Okay, sa unang pagutana ni Des,
32 years old na ako karon ug wala pa gyud ko mumnabdos og usab human ko makuhai unsa man kahang hinungdan nga wala pa man ko mumnabdos og usab tungod ba kaha sa akong katambok kay 72 kilos man ko. Well, wa man pa nimo gibutang imong height des basig 6 footer ka basig basketball player ka des. Kay kini magong atong weight mo matter man sa mo depende man sa ni sa height, no? Kanay magong, okay, naagi naman kag buntis, no? Nakuhaan lang ka. Kung timing sa pag na-sex contact, preferably during the ovulation time, ang pagsugod mo gihap sa imong menstrual cycle is the day 1 sa bleeding time, no? Usually, ang normal cycle is 28 to 31 days, no? So, maybe maghisgot lang ko diri related man sa imong unang pagmabdos para ma-aware ka. Ang natin tawagos o ka ng miscarriage, no? Kung ang bata or ang developing fetus makuha dahil sa imong uterus below or less than 20 weeks, no? Less than 20 weeks. Kung kini siya makuha diha more than 20 weeks, mo na gitawag na mo og uterine death, no? So daghang mga rason na ning mga miscarriage or makuhaan para nga ma-aware ka sunod pohon kung mabuntis na ka dili magbantay ka, no? So anyway, kanang mga babae nga mag-smoke, kusog mo nigari, kusog mo inom, og alcoholic, kanang kusog mo inom og nay caffeine, high risk na sila, no? Anyway, naapoy mga out of your control kini mga chromosomal problems, no? Mga toxins, hormonal, na uterus sa imong na mga problema sa imong uterus, cervix, ug thyroid. Naapoy mga genetic, sometimes polycystic ovarian syndrome. O katong mga babae, mga mama nga may mga tagas o mga blood sugar o diabetic, no? Honestly, mga more prone to have some problem during pregnancy, no? So, timing lang yun mo sa inyong sexual contact para nga hopefully makabuo na yun mo, no? Bata pa man ka, 32 years old pa man ka, des, no? Ikaduhang pangutana, dihang nakuhaan ko, wala ko kaparas pa. Mausap ka to ang inungdan kung nganong wala na ko mumabdos pa. Makadaot ba ang dili magparas pa kay sakit baya akong puson ug batang kung reglahon ko. Yes, makadaot ko ng naay mahibilin dito nga mga tissues so sa imong uterus kung nakuhaan ka or nag-abortion ka, no? So, ang purpose man sa raspa, o gitawag din mo dilatation and curettage, is to remove dead tissues dito sa suod, no? Ang mga indication aning uban is kung naay abnormal uterine bleeding, irregular bleeding, nagsuspect kag naay nagtubo da nga growth, malignancy, kuhaan og sample for biopsy, or naay retain material diha sa endometrial cavity, like mga placental tissues, or sa pamandiha, no? So, kining raspa, sa mga ubigay nini siya, no, nga mga trabaho, akong balikon, mo remove ang tissues diha sa imong uterus, mo nang dilatation curettage. I-perform na nila either manual o natin gitawag electric vacuum aspiration, no? Na sila kahimanan ani nga rog suyupon lang ba dito sa sud makuan nga makuha ang mga unsa man dito nahibilin dito sa sud sa imong uterus, okay? So mas mo nagoy ko mo sa magpalimpyo ka kung naka-history of ingon aning abortion, okay? Katulong pangutana, may nagingon sab na ako nga us-us kuno ko og matres maong dili ko mumabdos. Posible kaha unsa may akong buhaton ana safe ra ba na nga pagpaatiman ko og usa ka manghihilot. Ako kuan kanang DS doktor mo ko no, so ako mo recommend kung doktor pud lang mo kuan nimo matanaw nimo preferably ubigay ni, no, not manghihilot, no? Kini magong low-lying uterus, unsa may mga inunta tilimadon nga nakay uso-usog matres, no? So masa kung mahinumduman na sensation ang babae nga heavy ang kuan kanang pelvis niya, murag nay pulling sensation sa iyang pelvis, no? Yeah, sometimes na in severe condition kung low-lying yun ang imong uterus, na mo protrude diya sa imong vaginal canal.
no? Nya naa kay urinary and bowel movement problem. Nya feeling ka as if morabag na ay mugawas diya sa imong vaginal canal, ha? Murag na ay mo protrude o muong-ong, no? So, unsa may hinungdan, ani? Ako lang siguro na yung lakpitan ng gisgot, nga na may low-lying uterus. Ang hinungdan, ani, mo nga weak or damage ang mga muscles, connective tissues, and ligaments ng dapita. So, mo drop ang imong uterus, mo nang, ang uban, sa grabe, mo protrude dito sa vaginal opening. Ano siya, common siya kung ang babae pregnant, malagyan na childbirth, hormonal changes, dili kayo adequate ng imong estrogen, progesterone, at mga babae nga nagmenopause na, no? Na mahitabo ni siya, pero ikaw bata pa man ka, 2 years old pa ka. Ang menopausal age sa kumbalikon is late 40s and early 50s with the mean age of 52. Yang obesity, no? Ingon kang 72 kilos ka, pero wala mo sa nimo gibutang ang imong height. Basta appropriate ka sa imong height, ang imong weight, no? Kaya mga babae nga mo kalit, grabe kang muubo, no? Posible siya na, may hinungdan nga, mo weaken ang iyang uterine muscles, connective tissue, and ligaments, no? Or kanang mo strain ka, kanang mo move ka sa imong bawel, labi nag-constipated ka, usap po na sinungdan. So, mauna yung mga bantayanan, no? Mauna yung mga bantayanan nga mahimong hinungdan nga no may na ay low-lying uterus, uterus. Ako isugyot akong balikon, yung guto, ubigay ni para makulihian ni siya. Dili lang po ko komportable mo repair ng mga tos manghihilot, no? Ayaw lang kasuko mo manang nga, di ko. Doktor mo gun po ko, so dili ko mo repair nga tos manghihilot. So, ikaw pat ka pangutana, katapusan, 32 years old pa ko, o 42 years old ang akong kaipon. Posible bang nabdos ko, unsa man mga buhaton na mo, mga makabaton pa may og anak, karon sa akong kaipon. Oh, very much in the productive age pa mo, no? 42 years old ka, 32 years old ka, 42 years old ang imong bana, no? So dako pa kay tsansa. Kanto lang akong giingon nga timing unya kinahanglan kung magdudag yun mo, pwede mag-sperm count nimo ang imong bana kung normal ba yung sperm count, no? So ikaw po kinahanglan po nga magpa-work up o kag ubigay ni dia sa inyo sa Bukidnon, no? Nalimot ko gisgot sa unsa may buhaton ani sa mga doktor aning mga low-lying uterus dai, no? Usually surgical ang kwan ani ang tambal, no? Surgery, no? Or skin grafting, no? O kadtong mga nagmenopause na mga obigay ni mo recommend og hysterectomy, meaning i-remove na lang gyud ang uterus, no? Anyway, di naman siya makaanak kay menopause na. Pero sa imo dili ko mo recommend aning hysterectomy kay aning kamot pa mo nga makaanak, no? Sa pag-anak wa na kay uterus, no? So magpagam gyud ka og kanang ubigay ni diha sa Ma'am Batangan Bukidnon. Yes, no? Kumusta naman mo diha sa Bukidnon, no? Naot nga gamay ray mga COVID cases diang dapita. All right. So gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak arimen. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Elimbathan. Manika mo tag nga makahatag ni kolor kinabuhi kadasig kahayag sa mga sulat-sulan gipadangat diri kanamo. Maayong adlaw kanyong tanan, daghang salamat. Pabilin kaming numero 1 ng stasyonan dinhi sa tong lugar. Maayong adlaw kanyong tanan. Mana so sa ka Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Patricia.
Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, nothing's gonna change my love for you. Ano ba na siyang kaagi ka doon? Mau kining sa kababae nga nagpuyo sa Lawaan, Minglanilla, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Patricia. Thank you kaya nga imo kong gisugot. Sada ko nimo. Di tagid ka pasakitan. Mahal kayo ti ka, Darrell. Og nisalig ko nimo. Nag-uyab-uyab ka na di ay Patricia. Pa, Ay paglimod, na nagasulti na ko. Buwagin ang imong uyab, ha? Ha! Bago ka pa gayong tungtong sa college, mo di imong ginura, uyab-uyab. pa, Ayaw di kong supa ka, ha? Kung di ka gustong paundangot ka. pa. Di. Di lang kita magbuwag ha. Ato lang ginitago atong relasyon basta di lang kita magbuwag. Di, love kahit ka. Pero Di Darrell, lagi ko gusto mo magbuwag ta. Mabuang ko. Bisag kung si Metabo, di ko masugot nga magkabuwag ta. Darrell. Dilipan ako ninyong Darrell Daysa. Bisag patago, pero nakasurvive gid mo. Magtulo na mo katuig nun. Oday, bisan kanig ako kadtong ako siyang giinan nga pabuwagon ming papa, pero wag gid siya musugot. Doon nagibaruganan si Darrell nako, day. Og maunay nakapasamot sa akong love niya. Wala no. Ay, makasuya man mo, oy. Bitaw, day, oy. Wish na ko nga ka mo na cute. Thank you, day. Happy 3rd anniversary, baby. Wow, ha? Imo gyud kong gidaan ning kondo biha nya. Napag kay pa flowers diha. Siyempre. Special day good ni Ron. With my someone nga very special. Sus, baya. Mao gini nakapasamot sa akong love nimo. Kay thoughtful and very sweet kaayo ka. Wa na gyud ko'y pangayoon pa, babe. Pero ako, na ako'y pangayoon mo. Kumanatog kaon. Unsa? Uy, amaw. Pangaon sa tabi. Mahal ka, di ka happy. Darrell, Be, dili ka ko mumaptos, ani. Dili pumaptos ko. di ay kabala ka. Andam ko mabarug ni mo. Panang nito sa mimit ako. Be, Patricia. Nagtumang ka yun sa mong gusto, ha? Wag yun ka magigbuwag sa uyab. Pa, Kagahi ba sa dibog o, Patricia, oy? Usaw na ba lang sabot ninyo sa imong abahan, kay di gumada sa imong pag-eskwela? Nagtuman ka bang yun in town sa imong gusto? ma. Naay nakakita niyo, nga nisuro ko sa kakundo. Gaw sa mo dito, ha? Usay gibuhat yun dito! Ibu dyan kong patila. Ito kayo palabi, oy. Puha na kaayo ka, oh. Ganito na itong ginawa. Nawa ka lang, Patricia! Kung sa ganit mahitabo, nagibong abahan, ikaw gin mo isa dyan! Pagkuha na yun ng tubig, pagdali! Oh, ma. Be, sorry. Kung doon na pa'y daotang nahitabo ni Papa, ako gyud makaingon. Unya, uno sa man, di nagyug ka. Mo give up nagyug ka, Be. Mahal ti ka. Mahal kayo ti ka, Darrell.
Pero dili ko gustong dunay nautang mahitabo sa akong amahan. Mong makibuwag na lang ka na ako? Sige lang. Usa ka tuig kapin na lang bitaw ito paaboton. Mag-graduate na ta. Magpaabot lang tayo kayo na, Daryl. Patricia. Pila naman kaadlaw nga delay ang akong menstruation. Gikulbaan man ko eh. Dili ka ako maptos. Kinuo ko. Dili lang unta. Kinuo ko. Positive ang duha ka piting nga akong kipalit. Maptos ko. O sabi ang ngayon akong buhaton. Dili ko pwedeng mumaptos. Kitigaling mapatyan kong papa. Wapar ba ko makahuman sa akong pag-eskwela? Makikita kong Daryl. Unsa? Mabdos ka? Oh, Daryl. Daryl, dili ni pwede. Dili ni pwede. Naglibog na yung kukusi akin akong buhaton ini. Mapatiyag yung ko nilang mamag papa ini kung mahibaw sila. Pat, kalma lang, kalma lang. Saan naman na? O, andam ko mo ba rin? Dili lagi ni pwede. Pat? Kung mahibaw si papa ini, tingaling maunsa na hinuon siya. Patricia. Sa maginin ako tanan ba? Sa ginin ako tanan. Kaya nga naman, unsam day gusto ni mo, eh? Ipakuha din akong bataa. Patricia, libogi ka nga, dako kayo ng sa? Wala ka makasabot na ako. Kaya kung dili din ako buhaton, tingaling maunsa si Papa. O dili din ako matago nila kay pahon mo dako gini akong tiyan kung dili din ako ipakuha. Mangita ko kailangan mo makatabang na ako. Basta kay dili ko ni pakatahon ni bataa. Oh, Pat. Dili ko gusto nga na mahitabo ni Papa tungod nako. Patricia. Nakainom na ko tabletas para pagkuha. Lord, pasaylo ako sa kong kibuhat. Pasaylo ako, Ginoo. Aray, kasakit sa akong puso. Mag-CR ko. Mura ko mamatay sa kasakit. Kinuko. Tibuok ka dugo ka na ko kayo natagak sa baon. Diyos ko. Pasaylo ako sa kong nabuhat. Pasaylo ako. Patricia, dali na. Mag-aon na ta. Sige, ma. Maapas ra ko. Pasaylo ako, Lord. Pasaylo ako. Hoy, daunsa man ka. Luspat ka man kaayo. Lonsa ka, Patricia. Uwa naman, ma. Pa. Dili na ko mukaon, ma. Naglain akong lawas. Pag-inom mong tambal, eh. Naara ko'y tambal sa kwarto, pa. At ora ko dito. Sorry kayo, Lord. Sorry kayo sa akong nabuhat. Untai mo kong mapasaylo.
Naa naman di uyab si Daryl, day, sa? Mao ba, day? Oo, day. Sige na magay kung kita nila nga magkuyog. Wala din may communication. Wa na, day. Sukad sa nahitabo, nilikay na ko niya. Sayang nga ninyo, uy. Congratulations, nak. Congrats, anak. Thank you, ma, pa. Bisag tao-tao na may buwak ni Darren. O bisag na na siya hilain. Pero pagyapon mawa ang akong feelings niya. Love, kihapon kaayo na ako siya. Mabdus man ang girl, day. Dala sila anak pa dung. Mga nakay na mga tingaling. Unsa, day? Maong ikaw, pag move on na, uy. Kalimti na lang siya. Kaya naana siya kaugalingong life. Dali ara sa panahon, no? Murag bag-o raman itong nag-graduate, Unya karon na, busy na kita sa atong mga nagkalain-laing trabaho. Maog yun. Maayo ka na kinagay kayon kung kag makikita na ako. Kay taod-taod na sad nga, wa tayo kuyog-kuyog. Maulagi. Rest day man. Day, wa pagid lagi ka nakauyab, no? Uy, pangita na, uy. Uy, moabot na day, uy. Atik. Bisag wa pagid na siya maka-move on. Pataka mo lang ka, uy. Sige na, uy, mga una ta, kay gutom na. Kitsa man eh. Number raman. Hello? Hi. Nakainom-dom pa ka na ko? Daryl? Ay, salamat. Nakainom-dom pa gini ay. Pat, pwede magkita ta? Oh, ha? Nangay ko sa imong number sa imong amiga. Mao to nga nakatawag ko nimo. Uya, kumusta ang life, Mao di ay. Okay ra. Ikaw, kumusta? niya. Back to being single again. Nagbuwag mo? Di ba naa naman may anak? Yup. Pero sports lang mi. Na naman sa siya lain. Gani, mabdus na siya siyang bago karon. Mao ba? Sorry to hear that, ha? Kailangan. Uy, ikaw, kumusta na? O ba kayo, yab? Ha? Abi nimo gisultihan ko sa mga amiga nga hangtod karon. Wa pagid kuno kay na uyab humanato. Tabian gyud ni siya, uy. Pat, naiba kung taon-taon na nga buwag na ta. Naka-move on ka na ba na ako? Daryl. Kay kung ako yung pangutanon, wa gi adlaw nga nawa ka sa kunahuna. Hangtod ron, love gihapon ti ka. Uy, nung sa ko, nihilak mo ko kadiya. Ambot taon sa ko. Nabuang naman tingali ko. Okay, tagani ko sa tinuan. Love pa ba ko nimo? At akong tutuki, tubag ako. Bisag ka nusa.
Huwag yung kamawa sa akong kasing-kasing o huna-huna, Daryl. At, Bisan pagpakahibaw na ako nga na kay anak sa lain. Nasakitan kaayo ko. Tungod kay Love, paghihapon ti kahangtod karon. kung mo na, ba't di nato lisod-lisuron ang atong kaugalingon? Magbalik ta. Atong ipadayon atong love nga naputol sa una. Daryl, If I had to live life so long, nagbalik ning Daryl. Tungod kay na-realize na mo nga Love pag ginamo ang usag-usa. Og bisag na siya anak sa lain, nadawat na siya nilang mama o papa. Karon, kasal na mi, og may anak na sad. Og every weekend, nagpahinungod mi og misa para sa nga among nabuhat kani adto. Dinhi na lang kutob, dagang salamat, RMN. Magkatuwa nga ikalang kaagi ni Patricia nga taga Lawaan Minglanilla, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nakalahan, Nothing's Gonna Change My Love For You. Ang mga kaagi, kibata na doon sa radyo ni Jelly Haka o kabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higalak, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Sakawi. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa Sakawi, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Babaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpamina.